Hello mga kaibigan, mga kaigsuunan. Laing edisyon usab alang sa pagpanayon sa ato nga programa sa pagpalanog sa gugma sa Dios. Kining inyong ubos ng igsuon, Brother Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Salamat sa Dios nga diin nialasab kita ning lain usab nga edisyon alang sa dugang nga pagpakigsusi sa atong kasiguruhan sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa dili pa kita mo pa rin nga tusunahan, shout out diha sa makaigsuunan nato sa Magsaysay. Kialig, salamat kaayo Brother Boy Bakuna kung inyong mabiyo kini nga maong video sa atong channel sa Rex Apalanog sa Gugma sa Dios. Salamat kaayo sa inyong invitation unang Sabado tong Minglabay diha sa sentro gyud sa Magsaysay. Unya niya tong Milabay lang nga Sabado. Salamat kaayo sa inyong invitation sa fellowship nga kaninyong higala ubos niyo igsuon inyong giimbitar alang sa speaker diha sa inyong fellowship. Salamat kaayo Pastor Edmond Basco nga akong amigo nga atong buutan nga district leader diha sa Magsaysay. Salamat usab sa makiigsunan diha sa iglesia sa San Isidro nga din amo nga gikahimamat sila og nalipay usab ang mga kaigsuunan diha nga dapit. Manghinaot ko nga inyo usab nga suportahan kini atong programa sa Lanog sa Gugma sa Dios na Rex Apa channel. No, basin og makabalik rami diha sa inyo hapohon og magdaghan ang inyong prutas, no? Makabalik may dili na fellowship pangaigsuon, no? Kung inyong mabiyo kini nga maong video. So padayon kita halang sa ato nga Lanog sa Gugma sa Dios. Ako gipanggret ang ako mga kaparintihan diya sa Davao Oriental, sa Mati, sa Marayag. Ang ako igsuon diya si Brother Dodong Sodario kauban sa Kapikas Kinabuhi, Pambibing. No, mga kaparintihan usab na diya sa Mungkayo, sa tanang kaigsuonan diya sa Tuburan, sa Kasuon. So, mga kaigsuonan nga nagsuporta niini nga pambulhaton. Daghan pa na makaigsunan sa ato nga maigsoon diya sa USA, si Roy Rosero kauban siyang pamilya. Hinaot ko nga naamo sa maayong panlawas, no? Brother Joel nga babatid nga naa sa gawas sa nasod usab naa sa napit sa Australia, sa Sydney. So diha usab sa atong makaigsuunan sa Concepcion, no? Naa sila diha ang makaigsuunan nato ang mga pamilyang babatid, so makaigsuunan diha. Tanan-tanan dili man ako ma-mention usag-usa. Salamat usab sa Junction Church nga diin sa karon nga panahon na ata sa maong nga iglesia, no? Ini sa dapit sa Junction, Kidapawan City, North Cotabato, Philippines. No, daghan man ang wala na ako ma-mention. Ako lang ipanghinaot nga ikaw karon nga nagabiyo ni ini asa man ka dapit gabi man o adlaw man imo i-view kini, ang hinaot ko nga mapanlanginan kano sab ni ini. Atong milabay na to nga video ato nahisgutan ang kahulugan sa numero sa mga mapintas. Karon ato nga hisgutan usab ang numero sa Dios. Naa ba gyud numero ang Dios ug unsa man pud ang kahulugan? Kay kung ang Dios walay numero, maayo pa ang yawa kay naapay numero, no? Muna nga nigawas ang numero nga size. Kung sa pelikula pa numero sa kaaway, nisikat ang kontrabida unya nila o sino ang bida. Muna nga ato karon hisgutan ang pagpadako ni ining numero nga iya sa Dios. Pasalili pa magaduko sa kita sa nga ulo, magaampo kita mga kaigsunan. Taligon ikaw nga Dios, ikaw ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Dios ikaw nga tuburod sa daghang mga panalangin tagis tanang mabutang. Nabastanan sa among kinabuhi nga hinulaman diha kanimo. Tuguti nga among mahulaman ang langit mong kaalam kay dili kami takos sa pagpanabot kung wala dayud ikaw kay ikaw mao ang tuburan sa kaalam. Salamat sa pagdaot sa pagampo among giuling mong himay sa ngalan ni Jesus. Amen. So hinigog mo maigsoon sumala sa kong gisaan niya itong milabay nga video. Ato karong hisgutan ang numero na usab sa Dios. Niya bagyo yung numero ang Dios. Niya dinhi kita mo focus. Sa Genesis chapter 2 verse 2 and 3 tingali wa nimo ni mabantay karon mabantayan nimo ni kung imo ning i-view ang ato nga video. Mato pa dinhi
Og sa adlaw nga ikapito, okay, meaning to si 7. Natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Ha? Napansin nimo? Duha na ka pito, no? Gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Og nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Nakita nimo? Ang isyu sa numero sa mapintas nga mananap counter sa numero nga iya sa Dios. Labaw tanan kung kabahin na gani sa authority ug sa pagsimba. Muna nga ang manap mapintas ning hangyo usab kang Kristo santang gipadala si Kristo nga maong representative sa 777 sa Mateo 4:9 ug 10. Matod pa siya wa kung muhapa og musimba ka lang kanako imuha ning tibuok nga kalibutan. Grabe siya pandaya, no? Naanad gyud siya pandaya na makak na pud siya aman. Dili man siya magbubuhat. Genesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang mga langit ug ang yuta. Walay iya. Sama ra na sige ingon ba nga nakadaog man kog lastong nag backslide man unta ko, nakadaog man kog luto. Nakakwarta gyud ko ba? Gitagaan gyud ko siyawa. Kanang impormasyon igsuon sa Yop nga naman ang yawa wala gyud kwarta. Nang dapat untas mga sugarol magpasalamat pud sa Ginoo kay nga naman walay kwarta ang yawa sa tinuod lang. Hagyo 2:8 ingon ng Dios, ang salapi og bulawan ako man nangangkon lang ang yawa. Mao na iyang batasan bakakon. Balitad. Mao na nga dinhi nakita nato nga ang numero sa Dios 777. Ug mao ni batasan ni Kristo. Lucas 4:16. Sumala sa iyang nabatasan si Kristo. Miadto sa Nazaret og misulod sa sinagoga sa matag adlaw nga igpapahulay. Mao ni numero batasan niya. Si Abraham may numero ba nga sa Dios? Naa. Ano man? Dinhi Genesis 26 atong makita dinhi digala og igsuon 26 bersikulo 5 nag-ingon. Kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog og gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo. Awa, mo ni batasan ni sa Dios. Sugo ni kay kining adlaw igpapahulay nga 777 naa ni sa ikaapat nga sugo sa napro kasugo sumala sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ug 9. Remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Sugo ni sa Dios. Nya batasan pod niya nga naman kay mauni iyang gipahulayan og iyang gipanalanginan. Munang adlaw igpapahulay igsuon dunay panalangin. Mana si Kristo, dunay mga masakiton iyang gitambalan panon sa adlaw igpapahulay. Lamang ang maparisyo wa makasabot. Wa makasabot. Sa adlaw igpapahulay nga duna di ay panalangin. Matod pa dinhi. Ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, na apil gyud dinhi ang batasan og ang akong mga balaod. So mo ni mga igsoon nga ang sugo sa Dios, ang balaod sa Dios, iyan ang gipadako og duna ni Cecilio nga 777. Namatod pa sa uban, wala na kuno ang kasuguan pag-abot na sa bagong tugon. Matod pa na sa uban, pero kung ang Biblia nga atong pangutan-on, ay maingon mo sila nga ang kasuguan kuno wala na sa bagong tugon. Naa nga naman kay mao ni authority, mao ni batasan sa Dios. Niya dinhi. Mateo 5:17-18 nagingon. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Sa ato pa ang huna-huna mao ni nagdalag batasan. Kaya ang huna-huna ni Kristo ingon pa niya, ayaw mo paghuna-huna na ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Matanawa ra gud 18. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Grabe, nga naman, anong gibuhat ni Kristo? Kay dili ni kinahanglang mawala kay mauni ang numero sa Dios ug mauni gipadako sa Dios. Mabitaw nang dunay daghan nga man naghagit na kog debate na si Brother Rick sa apa dili man debatidor, tablador man. Ang ako panabla na lang kung makatabla ba ka. Nga naman, ingon man kagwa nay kasuguan. Tanawa kung unsay gisulti dinhi. 42 bersikulo 21 dinhi sa
Isayas. Si Isayas maoy higala ni Kristo. Nga naman, sa panahon nga adlong igpapaulay, Lucas 4:16 ug sa 17, mitindog og nibasa ug ang iyang gibasa kining basaw ni Isayas. Meaning to si kanang panguna-una nga wala na ilabot ang daang tugon kay bag-o na lang, mali kung nag-angkon kag Kristohanon ka. Mao na nakamali sa daghan nga mga pundok, mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Ingon din versikulo 21, nakapahimuot ka na kang Hiyuba. Unsay na nahimut-an niya? Ingon pa din tungod sa iyang pagkamatarong sa pagpadako sa kasuguan. Isayunan ka na. Muna nga sa Ecclesiastes 12:13 nagingon ang Haring Solomon, ang tanang mabutang nadungog na kadlo kay ang Dios og bantay ang iyang masugo kay kini mo'y tibuok katungdanan sa tao. Unang naay nahitabo nga pagpamugos og debate mga kahigalaan mga kaigsuunan, nahitabo sa Kidapawan City sa barangay Moan. Nahitabo dito ang among argumento sa usa ka pastor. Namatod pa niya, grasya na lang wa na isugo. Akong gipangutana, pastor, sa panahon ba nga midawat ka grasya kay gidawat man kanimong grasya sa Dios? Sa panahon bang gidawat nimong grasya sa Dios, tao pa ba ka o di na? Matod pa niya, tao kay kung di pa ko tao, di ta magkadebate. Salamat sa tubag kay tao na di ka. Meaning to si kay tao naman ka mutuman na kagkasuguan. Ingon pa niya usahay mutuman. Sa ato pa usahay tao, usahay kabaw. So dili permanente. Nagidumtan man na sa Dios nga prinsipyo. 119:113 gidumtan ko sila nga mga maduha-duhaon sa una-una. Usahay tao, usahay kabaw. Kung tao ka, tao na lang yun ka. Kung kabaw ka, kabaw ka. Bitaw nga bisan sa Huli Quran, Surah 2:6-5, nagyon dito, if any man distinguish in the matter of Sabbath, we said to them, be ye ifs. Ang Huli Quran mo'y nagsulti. Bisan kinsay mo sa likway, sa adlaw nga igpapahulay, mahimo siyang dili unggoy, mahimo siyang aliwas. Muna nga sa Ecclesiastes 12:13, katungdanan sa tao ang pagtuman sa kasuguan. Nga naman, gipadako ni sa Dios. Munang daghang mga hagit akong gikumpronta. Ayaw lang sa pakigdebate. Manabla ka lang. Kung makabasa ka, nga dunay gisulti sa Biblia, wala mahimuot ang Dios. Iyang gipagamay ang kasuguan. Tabla na. Nga naman, kaya ang gimension din gipadako man ang kasuguan. Ang ilang rason, wala na kuno ang sugo kay naanay pagtuo. Tanaw na to. Si Apostol Pablo, kung mituo ba sa mga prinsipyo, Roma 3:31, matod pa din gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Wala gayod. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Kinsa mas Pablong mabungkag? Kinsa man ka nga mabungkag? Nga gipadako man din sa Dios. Dili ni mabungkag og bisan kinsang tao. Nga naman, ang kasuguan gipadako sa Dios. Ano man, kayang kasuguan mauni agianan sa pagkabalaan. Tanaw na to. Roma 7:12. Ingon pa din busa ang kasuguan balaan, og ang sugo balaan matarong og maayo. Mauni ang tinuohan sa Dios. Balaan. Nagtuman sa kasuguan. Suma sa video milabay akong nahisgutan, pinadayag 14:12. Ato gyud basahon. Ingon din ani ini ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan. Kinsa mga balaan? Sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuohan ni Jesus. Mauni ang tinuohan ni Jesus. Gihatag ni kasara. Asa gihatag ang tinuohan nga iya sa Dios? Judas 1:3 nagyon din mga hinigugma sa nagasulat ako kaniyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan nga sa makausara. Tanaw ra, wala gi utro-utro nga sa makausara og sa dayon gitugyan asa ngadto sa mga balaan. Nakaron kung di ka na mo to magkasuguan nga ang agianan sa pagkabalaan maong kasuguan. Muangkon ka nga apil ka, sakop ka ining tinuuhan sa Dios. Wala gid ka masakop, migala gid suon. Nga naman, kay ang ilhanan di ay nga ikaw sakop sa tinuuhan nga iya sa Dios, usa ka kabalaan. Og ang paagi nga ikaw mahimong balaan, walay lain gawas lamang sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kay mao ni ang ilhanan sa numero niya 777. Muna nga dinhi sa Isaiah 6:3 gitug-an dinhi nga kining gisulti dinhi 6:3 sa Isaiah atong tanawon. Girepresentahan kini.
6 bersikulo 3 nagingon, og ang usa misinggit sa usa, og miingon, balaan, balaan, balaan. Mao ni ang authority sa Dios. 7, 7, 7. Mao na nga si Kristo niingon sa Mateo 28 bersikulo 18 ug 19. Matod pa dinhi mga hinigugma makaigsuonan nga mga viewers. Ingon pa dinhi si Kristo mismo ang nagsulti niini. Walay makasupak niini kay nga man kung Kristohanon ka, muuyon ka gyud niini. Pero di ka Kristohanon, naduha ra man ni padulngan sa ako nang giingon. Kung di ka sa 777, didto ka sa 6666. Kay batasan ra man ni issue dinhi. Ingon pas 28:18. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Wa nay supak nga naman. Naa na ni Kristo tanan. Matod pa sa unang Korinto 1:24, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kung musupak ang Kristo, supak ka sa Dios. Ingon pa si Kristo, kanako gikahatag ang gahom sa langit ug sa yuta. 19, ingon pa niya, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, 7, og sa Anak, 7, og sa Espiritu Santo, 7. Mao ning girepresentahan sa 7, 7, 7. Balaan, balaan, balaan. Mao ni mga hinigugma makaigsunan nga si Brother Rick sa apa, ang iyong igsoon simple lang kaayo, pero imo lang yung sabton pag ayo kining atong pagtuon bisan sa ingon ini ka simple, imo ning masabtan. Nga naman, tungod kay sayon man pug ing sabton. Sa Mateo 16:18, nagyon si Kristo, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia, nga bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Gidescribe nga ang kamatayon dili makabuntog, way pangalan, pero ang kadaghanan karon sa nahitabo nang gidebate nga naman tungod sa pangalan kuno nga ilang giparehistro, sila na kunong tinuod. Gani nahitabo ang milabay nga mga tuig nga nakaargumento nako ang mga asakop ni Elistoriano sa dating daan. Niabot kami mga 3 ka oras kabahin sa pagkaon. Christian versus Christian, kay mukaon man lagi sa mga gidili sa Ginoo. Ang nahitabo, pagkahuman sa among debate, nang hagit nga sa sunod, ang pangalan na po sa iglesia. Ingko, basta di lang din hisbalay sa inyong membro, bisag asa. Pamatod ninyo nga kanang pangalan sa inyong iglesia, mao nang gitukod ni Kristus Mateo 16:18. Kay bisag unsaon, kulatahon ta kag pangutana kung mao bang pangalan. Kay di ka kabasa nga ang gitukod ni Kristo dinhi na ay pangalan. Gidescribe nga tukuron diya sa bato. Unya ang kamatayon dili makabuntog. Unsa may naas bato? Nganong ligon man, bisan pagmamatay. Kay kung naakas bato, ligon ka kay ang bato, mauman si Kristo. Unang Korinto 10, versikulo 4. Si Kristo maong bato, tanawa si Kristo namatay. Pero sa pinadayag 1:18, tanawa, ako namatay, og karon buhi, hangtod sa kahangturan. Buhi. Una nga, ang naa sa iglesia nga gitukod ni Kristo, ang naas bato, 31:18 sa Exodus, ang bato nga gisulatan sa tudlo gyud mismo sa langit ng Amahan nga gihatag kang Moises dinha pod ni Kristo gikunik ang iyang iglesia nga gitukod. Mao na nga bisan pag mamatay dili maunsa, wala pa ko kakita og bato nga gi-strapping og pusil nga namatay. Wa pa ko kitag bato gitigbas bisag unsa kahait sa espada namatay. Mao ni buti pasabot dunay kalig-on. Wa magpasabot nga ang tao mamembro sa iglesia nga gitukod ni Kristo di na mamatay. Pero ang nakanindlot lag mamatay, mahimo kang balaan kung tinuod kang nasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristong naas bato. Kaya ang naas bato mao ang kasuguan, og ang kasuguan makahimo nimos pagbalaan. Mao nang ingon sa 19:7 sa Salmo, kay ang kasuguan ni Jehova hingpit nga magapabag-o sa kalag. So meaning to si dautan ka kaniadto, mahimo na kang balaan, mahimo kang bag-o. Unang Tesalonica 4 bersikulo 7, bersikulo 7:8, kay ang Dios wala magtawag kanato sa kaugawan kung dili sa pagkabalaan. Tanawa, ang gipasalig ni Kristo, bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Nga naman, kay bisan pag mamatay ang tao, dunay gibug-aton sa tubangan sa Ginoo. Wa magpasabot nga dili na mamatay kung membro ka sa iglesia ni Kristo nga gitukod sa bato. Nga naman, Juan 11:25, ingon si Kristo, bisan kinsang mutog musalig nako, bisan pa siya mamatay, apan mabuhi siya. Mao ni kalig-on.
Basta kay ikaw mamembro sa tinuod gyud nga iglesyang gitukod, dili sa litra kung dili sa otoridad sa iglesia. Unsa man otoridad? Kasuguan kay mauning numero sa Dios 777. Inig kamatay nimo, wala ra ka namatay. Kay bisan pa ang kamatayon dili makabuntog. Nga naman nahimo man kang balaan. Ingon din Salmo 116 bersikulo 15. Hamili sa pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Giklaim niya iyang mga balaan. Kaya nga naman ang kasuguan balaan ingon ni Pablo sa City 12 sa Roma. Munang kung muklim ka nga ikaw nagrasyahan na unya di ka mo magsugo, mapalpak nga naman katapusang kapitulo, katapusang bersikulo 22-21 dinis pinadayag nagingon ang grasya sa atong Ginoong Hesus magauban sa tanang mga balaan. Sa ato pa ang grasya ni Kristo naas mga balaan, nagkaroon mo kagrasya lang unya wala na kay pagtuman o kasuguan. Unsaon nimo pagkabalaan? Maunay usa ka dako kayong pangutana. Muna nga ang grasya o ang kasuguan nagkuyog ni. Kay ang atong Dios puno sa grasya. Ang atong Ginoong Dios puno sa gugma. Unang Juan 4:8, God is love. Munang mailhan ka na nagdala ka sa iyang numero kung ang sugo niya imong tumanon. Nga naman, unang Juan 4:8, ang Dios gugma. Munang ingon sa 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumanan niyo ang akong sugo. Unsay benepisyo mako sa tao? Juan 12:50. Ako nasayod nga ang kalugan sa imong kasuguan kinabuhing walay katapusan. Unsay paagi? Lanog lang sa gugma sa Dios. Walay lisod nga butang nga di nato makaya kung ang gugma mao'y anaa. Mosa ni mong video, manghinaot ko nga ikaw na panalanginan na usab akong mahal nga igsuon. Kining inyong igsuon, umbos nga alagad, Brother Rick sa apan, lanog sa gugma sa Dios. Ayaw kalimot, i-subscribe, unya i-share, usap, i-like, mga kaigsunan. God bless. Bye-bye.